Hello, kumusta sa tanan? Okay, karon kani akong video tutorial is about unsaon nato pag-view ang mga tokens nga gikan sa airdrop o unsaon nato pag-add nga diri sa atong My Ether wallet. Katong mga tokens bitaw nga Ethereum base. So dili pa man na siya diri kuan kay dili man gito siya Ethereum pero Ethereum base lang siya. Ang importante ma-view nato diri sa atong wallet. Okay. So, login lang ka sa My Ether wallet nimo. Dayon, diri sa transaction history, i-click lang ning tokens, explorer.io. Kani siya, kani. So, i-click lang na nimo. Makita nimo ang mga tokens nga na abot sa imong address, sa imong Ethereum address. So, mao ni siya. So, for example, kani sila nga-add na ni nako. So, ipatanaw na ko sa inyo saan ako nga kaning pinaka-latest ma-add ni siya sa akong diri. Naara akong mga tokens. Dayon mag-add ko katong pinaka-bag-o which is kaning token AAL ni siya. LM. So, i-add na ako. So, atong buhaton, adto ka dito sa token balances. Dayon, i-click nimo ang add custom token. So, ang importante nga i-take note nato kaning contract address, dayon token symbol, ug ang decimal. Okay? So, balik ta dito. So, i-click nimo ning ang token para makita nimo ang details. Dayon, naara ang contract. Ang contract, imo nang kopyahon. Dayon, kanimo niyang symbol AALM, then iyang decimal 18. So, kana lang take note, no? So, ato ning kopyahon. Ang shortcut po sa copy is, i-highlight lang ni siya, dayon Control-C. Muna ang copy. Okay. Then, balik sa My Ethereum wallet, i-paste na to diri ang contract. Nasa gikan. Dayon, ang symbol is AALM. Dayon, iyang decimal, di ba, 18 man to. Dayon, i-click ang save. Pagkahuman, naana din na siya diri, imong mga coins. So, every time mag-open ka sa imong My Ethereum, naana na siya dira mag-appear. Dayon. So, kung gusto nimo makita ang value, for example, ani, i-back na to ni siya, ha? Naka-display na dira ang sa value ana nga token para ani $2. Okay, so pwede nimo na i-click para makita nimo ang iyang information. So ang mga transfers niya, so daghan na siya mga transfer, no, mga sa naman ni almost 20,000 naman siguro iyang transaction. Ang mga holders po niya siguro kaning nagpalit og token sa iya, ha. So makita diri tanan ng information. So emo ni siya ang total supply. So mo ni siya ang total supply nga ilang para ani nga campaign, ani nga token. So diri nato makita information. So anyway, ara na siya. So adto lang kasi may Ether wallet, then i-click lang nimo ang add custom token. So take note nga ang importante ang contract address, ang symbol ug ang pila ka decimal, then i-click lang din save. So sa mga pangutana, i-comment lang sa ubos para mahimuan na to video. Okay? So daghang salamat sa pagtan-aw and please subscribe po sa atong sa atong Facebook, Bitcoin Bisdak page. So again, Bitcoin Bisdak. Daghang salamat.